Ang Espiritu sa Dios dili gid nato kini makita. Apan naghimo og paagi ang Dios aron ang Espiritu sa Dios mupuyo sa tagsa-tagsa kanato ka kinabuhi. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron ang Espiritu sa Dios maghari sa atong mga kinabuhi. Maghari sa tagsa-tagsa kanato ka kaugalingon. Apan daghan ang tao nga wala mutuo ni Jesus. Daghan ang tao nga wala ni dawat ni Jesus. Maong wala kini makaila o wala makasinati sa Espiritu sa Dios nga iyang gipadala pinaagi gayud ni Jesus. Apan katong mga tao nga wala magduha-duha, nga wala magdumili sa pagdawat ni Jesus, nipuyo ang Espiritu sa Dios diha sa iyang kinabuhi ug siya nasayod, siya nakaila ug naghari ang Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Tungod kay iya magidawat nga matinud-anon si Kristo diha sa iyang kinabuhi. Nining Pasko karon igsuon, dawata si Kristo diha sa imong kinabuhi. Kung wala pa nimo 100% nga gipapuyo si Jesus sa imong kinabuhi, sugod karon igsuon paharia ang Espiritu sa Dios. Dawata si Jesus nga matinud-anon diha gayud sa imong kinabuhi. Aron daghan kang mabuhat nga matarong, putli og mga maayong binuhatan, mga maayong nga sinultian og makita si Kristo diha sa imong kaugalingon. Juan 14 bersikulo 17. Siya mao ang Espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya. Kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Hinaot igsuon nga nagpuyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing, diha sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nagpuyo ang Espiritu sa Dios aron dunay kabag-uhan ang inyong mga kinabuhi. Dunay kabag-uhan ang atong kinabuhi. Nining laing tuig na usab nga moabot sa atong mga kinabuhi dinhi sa kalibutan nga makita si Kristo sa atong pagkinabuhi, sa atong pagdawat sa 2026. God bless sa tanan.